Ay guys, kung gusto nyo mga lamas, dire mo palit kay grabe ka barato. Onion, sus. Oh, onion. 1 dirham lang kilo. Grabe. Plito dire guys. Ay, kamatis. Pilang kilos kamatis, tomato. 3 ra ang kilos kamatis. Barato. Prutas, natin mga prutas. Grapes. Sus, kabarato. Grabe. Dari ko magpalitan guys kay grabe kabarato dari. Ang pinakagabarato guys, 149 dirham only. 1 dirham. Ko. Pila na kay kabarato ang mga baligya. Apay mga saging. Sige. Plito dari guys, Grabe ka kumpleto. Atangan palitan. Okra, talong, mga talong, sili. Pili siya sa kuan, mga daot, mga prutas, musito na Ay kaya taning lemon dahil kaysa para papaitan. Nakabuok. Ay mga prutas. Ano siya guys diri. Tayo mapalitan tanang kumpleto ni diri guys. Barato ra gyud kaayo. Grabe ka barato ang mga baligya. Napay mga butchery nila dito, napay mga isda. So muna na to palita. Palit kamatis, umbay, ahos, sili, luya, limonsito. Luto tag papaitan, wala ito lamas. Pero ang mahal nila diri guys ang kining napay malunggay 4.25 ang kilo. Ang kilo ang sa kaputos. Wala siya. Pero ang pinakadabis yun diri ang napay mustasa gani mustasa tatas. Puti ito. Sus, ginawa ko. Puti ito. 25 ra. Kabarato. Kiniginging sus. Gwapa sa Bombay. Barato ra kaayo guys. Bida. So, patimbang na nato ni sa ato amigo. Brother. Yes. Yan, timbangon niya guys. Yan, timbangon karon. No, there is put here. Keep then no save. Save the plastic. Put a sticker same time. Okay. So already finish. Okay. Ang barato. Ang palaran ng Bombay. Barato lang Bombay. Very good. Save. Go saving. Finish this one. Mas kanawa. Kita ka na guys. Pilaran na. Garlic 1 dirham 64. Susang Bombay pilaran ng Bombay. Wara mag 1 dirham. Ginoo ko kabarato. Bida. Philippine money pilaran ni. 10 pesos ra. 10 pesos kung may convert sa Philippine money 10 pesos rin worth kadaghan guys. Bombay, pirti kadaghan guys. Abi ka barato diri guys. Tanawon ta mo sa ilaha diri kuan, napay mga okra, talong, gagmay. Napay mga isda. Isda. Napay lang isda diri, di lang kay Chris. Mo lang dito ko sa fish market papalit. Lang isda. Pilang hinawanan. Hinlo po diri guys. Nara ni sa muang busang building ng supermarket. Camel meat Pirang camel meat Camel meat. Siya. Plito sa muton, libro, ay muton, ang kanding, ay baka, ay manok, kompleto. Pwede lang ko andre kantaran daw kayo. Okay guys. So mura natin ipalit ng lamas. Pilaran para ni mag 10 dirham. Grabe ka barato.